RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag si mong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og ginabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Helen, usa ka batan-on, 18 years old na karon, taga Cebu City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong gipamati. Aron iyo'y sabtan, sugdon ko sa diyang 15 anyos pa ang akong edad. Ingon ini ang mga panghitabo. Nganong ni aman ta dinhi sa inyo, Mark? Maayo ni kay kita ran duha. Wa sila sa mama kay miatos probinsya. Unya lagi, nganong kidaman ko nimo dinhi? Uya banti ka, di ba? Saan di magkakanako, di ba? Mark, Pasagdi ko nga buhaton eh. Ako'y bahala na mo. Mark. Oh, Mark. Ayaw gyud pagbinu, Angel. Kung dili ka gustong paundangon ti ka sa imong pag-eskwela. Wa man ko mag-uyab-uyab, magod. Aw lagi. Basta kay pasidaan lang ni nga ako nimo. Kung mahibawan ka ni na kung mag-uyab-uyab ka, aw undang yung ka. Ma. Mark, nakuyawan naman ko, oy. Anong kuyawan mo ka? Wa baya gud kay baw si mama nga na ako'y uyab. Nya, kapila na ta magbuhat ini. Unsaon naman lang kung may baw si mama. Unsaon na lang kung mamabdos ko. Ayaw ka bala ka. Dili ka mamabdos lagi. Garon kitang duha ang kampante gyud. Gamitan eh. Unsa man ni? Pills. Kada adlaw ni mong tumaron aron dili ka gid mo mabdos.
Unsa? Gaw, malaag ta. Asa man tagaw? Naidiskus unahan. Daghan king baby boys. Dili ko gaw, uy. Ay, sige na, good. Manangid lang ta. Dili lagi pwede gaw. Naidaghang lalaki dito. Ano naman di ay? Wabitaw tayo uyab. Lingaw-lingaw lang, good. Dili lagi ko gaw. Nanaday kay uyab. Ha? Hala, nana kay uyab. Wa man good. Atik-atik sad ay. Wa lagi. Ingnan bitati ka nga wa ko'y uyab. Kinsay na uyab-uyab. Ma? Unsa tong akong mo? Ha? Um, Unsa? Ma? Unsa? Kaysa'y nag-uyab-uyab. Ay, wa tiya, uy. Gisungog naman guna na ako si Helen. Ha? O lagi, ha? Klaro ha, yun. Kay paundangon ko yun nag-eskwela. Ma? Igi ka mo ikyas ni tiya. Dili lagi. Ikaw na lalaag dito, good. Sige, good. Hala ka. Pawa mo na lang kong lip tint, diya, bi. Naalas akong bago, haalang. Sige. Nandao. Hala, gaw. Nalagi ka, ani. Oh, hala, ambi na. Uy, ambi na. Hala, ni kami ka, ana. Kabata pa nimo. Gaw. Daan pagyo ko. Mamakak pagyo ka. Naagid lagi dahi kay uyab kay ni kamit man ka ng pills nga aron dili ka mamabdos. Go. Loko go. Kabata pa nimo uy. Nisud na ka ng butanga. 15 years old pa man ka. Hilom, uy. Inaya ng tingog ni mo. Aron dili ka madungkan ni mama. Uy, di ba yan na makaayo ang pills do? Maumsag gani ka na. Go. First time gyud nako nga motumar og pills ug sa dihang nasakpan ko sa akong igagaw, gikulbaan ko sa iyang giingon nga dili daw makaayo. Pero matud sa akong uyab nga si Mark, kinahanglan ko motumar og pills aron dili ko mamabdos. Naibaw kong bata pa kaay ko nga nagsugod ang butanga, pero mahal lang gid kaay nako ang akong uyab tungod kay siya mao'y una na akong boyfriend. Hangtod nga nilabay ang duha ka tuig ug nagkabuwag mi. O gisugtan ko sa akong mama nga mag-uyab-uyab, basta dili lang gid kuno ko mumabdos sa dili pa makahuman sa akong pag-eskwela. Unya, Ay gani kay gisugtan kang tiya gaw no nga mag-uyab-uyab. lagi gaw, Ikapila na madaan na nimong uyab si Ephraim gaw. katulo na siya gaw. La, unya, sige kapon ka gamit og pills? Oo, gaw uy. Wag gyud ko'y palta sa pag-inom ana kay delikado manggod. Saon nila kung mamabdos ko. Anugon kaayo kung dili ko makahuman sa akong pagtuon. Maugid kaw. Kay sigurado man gyud nga paundangon ka ni tiya kung mamabdos ka. Maulagi gaw uy. Pero gaw, naabaya ko'y nabantayan. Naa mga bukol ang akong dugan ba? Diri dapit kini ba? Ha? Sure, uy. Lagi. Dili man hinuon maklaro kung imo lang tan-awon, pero kung imong iduot paghikap ba, naagid siya gaw. Hala, di ko napi. Kani. Diri dapita gaw, kini, kani. Hala, kaw. Naagid di ay kaw. Gaw, unsa man kanin, no? Sipari lang. Basi mawara na kadugayan. Ay, maulagi sad. Pero dili naman hinuon sakit good. Oh. Ay, wala tingali na, uy. La, ngano man ni? Naanasad na ako.
Bako pa ganing ni undang ang akong dugo. Karon ni alasad. Sa ato pa. Ikaduhan ako gidugo rong buwan na. Unsa? Ika na po narong adlaw sa imong dugo? O lagi gaw. Unya gaw ba kusog pagid kaayo. Uy, tingaling na unsa na na ha? Pa-check up na lang ka. Daoy makuyawan man ko gaw. Gaw, aginag kay dugaya kay pasinog unsa na unya na. Gaw. Ginoo ko. Nganong murag gidako naman ning bukol sa may tutuyan na ako dapit. Laoy na ang kapoy sakit. Sa tinuod lang, Dok, mahadlok yun ko magpa-check up o wa pasad ko'y kwarta para check up. Maong nakahuna-huna ko pada og suwat ninyo. Ang ako mga pangutana mao kining musunod unang pangutana. Okay ra ba nga magsigi ko og gamit og pills? Dili ra ba ni makadaot sa akong lawas? Mao mo gamit nako aron dili ko mumabdos kay bata pa ko. Ikaduhang pangutana. Naay bukol nga nitubo sa may tutuyan nako dapit. Pag una, gamay pa man kaayo, pero nagkadugay nagkadako sad siya. Unsa ka ni? Delikado ba ni? Unsa mahinungdan ani? Posible ka ha nga tungod ni sa akong paggamit og pills? Ikatulong pangutana. Sa akong bana-bana, murag tulo na katuig sukad ko ni gamit og pills aron dili ko mamabdos. Doon na ba siya side effect sa akong lawas? Posible ka ha nga mao ni hinungdan sa akong mga namatikdan sa akong lawas? Ikaupat og katapusang pangutana. Usahay dugon ko kaduha sa usa ka buwan, unya grabe ra ba ka kusog? Normal ra ba ni sa manggamit og pills? Okay ra ba nga mopadayon ko o undangon na lang gyud nako ang pagpills? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Helen. Mayong adlaw mga suking tig paminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Once again, ani na sab ako, si Dr. Rene Obra, magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem, kay medical doctor man ako. Mga psychological, emotional, ug behavioral, kay usa man ako ka psychiatrist. O mga problema sa mga ginadiling drugas, kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran di karamo. Pwede kami padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account, kini ang akong suliran, official writers page. O ba sa mong buhatan sa 3rd floor, Jose Martinez Building, Cosmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makotlo nga pagtulunan karong adlaw, ako ning nabasahan somewhere. A quitter never wins kuno, winner never quits. No? Before we quit kuno, we have to try. So, before we die, we have to live. And before we speak, we have to listen. Na? Kaya, kinahanglan ginig, we have to do it in the right way. No? So, ang atong magtatampo karong adlaw, si Helen. Bata pa ni si Helen, no? 18 years old, taga Cebu City. Kumusta naman mga taga Cebu City? Kumusta naman ako mga kauban sa unanda sa Vicente Soto Memorial Medical Center? Okay rin kinabuhi na to diya, mga kata sa Sambagdos, mga kata Pasil, kumusta naman di ay si Juan, no? Unaot pa nga okay na si Dr. Albotra, or rather Albora, no? Si Mama Wis Zamora diya sa Jones Avenue, no? Mga taga Guba, mga Pilo family, ako pa mga parinti sa mother side nako. Tony, no? Kinsa pa may taga Cebu City akong gigreet, no? Mino Gabisay diya sa Bunbun, no? Dr. Robert og Marian Dinopol, pero ba silang maminaw kanin sa ren. Maminaw ba may sa mong programa, mag-drive me, no? Hapon, no? Ayaw lang mo pag-focus akong drama, good Robert, kung nag-drive ka, ha? Si Marian lay paminawa. Now, going back to sender Helen, no?
punto medikal ang problema ni Helen. So ako lang gini paningkamutan Helen no nga matubag ni imong pangutana. By the way, nalimot ay ko. Ito na kong matalom late no. Sorry kayo ha. Na-meet na ko ni si Rene Pilaton o si Jobert Esquadra diya sa barangay Saragusa, Sitio Dumag, Matalom, Leyte, no? Na they are into furniture business, no? Ben and John's Furniture, na? Nindot kayong napalit na kong lingkuranan ninyo, Rene, no? Katukayo rabanin ako, no? Guwapo sa ni kay. May Rene nga dili guwapo. Purya buyag, no? Unang pangutanan ni Helen. Okay ra ba nga magsigi ko og gamit og pills? Di ra ba di makadaot sa akong lawas? Maon man ko'y gamit na ako aron dili ko mabdos kay bata pa ko. Well, akong tanaw sa imong Helen, no? I do not know kung single pa ka na ba kay live-in partner o married na ka, no? Maklaro ka din sa drama. Pero kini magong paggamit sa pills, magdepende ni sa guidance sa imong gynecologist, no? Kay ang kining pills very effective ni siya nga contraceptive way. 99% effective as long as you will have to follow the proper intake, no? Unlike withdrawal or kining mga wala man to mga vasectomy mga ligation sa una, no? Di man to sa una kanang rhythm method usay mo guning rhythm ngod with pindel binag corne kayong imong partner di madag rhythm oy, no? So kaning pill safety gina siya. Another safe way to prevent contraception is kining injection, no? Kining implants, no? Pero kinanglan gini siya og careful evaluation, examination sa imong attending ubigay ni. Okay ra yun ka magamit og pills. Kunya usabon ako sa makausapa, you need to be guided by people in the health center. Isa ka na mga midwives na to da, mga nurses, mga rural doctors. Kami tanan doctors mo agi may ubigay ni. Ha? Diyan ako, psychiatrist man ko, agi kong gubigay ni. Hindi may mong graduate o di mo agi gubigay ni. Kung tubag siya mong pangutana, okay na. Pero ang pangutana, na ay bukol nga nitubo sa may, tutuyan na ako dapit. Pag una, gamay pa man kaayo ni, pero nagkadugay, nagkadako man. Unsa man kaha ni, delikado ba ni? Unsa may hinungdan ani? Posible kaha nga tungod ni sa akong paggamit og pills. Well, naay mga side effect ning magamit ka og pills, no? Ako lang gining usa-usahon ning mga side effect sa paggamit og pills, no? Ang usa na ni is kay breast engorgement, no? Not necessarily nga bukol, but when you touch it, when you try to feel it, wala siya bukol, pero engorge lang gud ang imong breast, no? Unya ang uban ni aminorya, of course, na ay irregular menstruation. Unya mag-headache ka, no siya vomiting. So these are mga side effects sa mga tao nga magamit og pills, no? Mag-mood swings kani ang uban. You know what I mean by mood swings? Karon happy kay ka for no apparent reason, mahimo na sa kang depressed, no? Or the other way around. So expected na sa mga tao nga mo gamit og pills, magnusyan, vomiting ganin ang uban, no? mo decrease ang imong sex drive, meaning ang imong libido mo decrease. Of course, depende po na sa imong sex partner. So, kanang imong gigong tutoy, murag ning tubo, di na to ma-roll out the possibility nga naa kay breast mass, no? Pero usa sa posibleng side effect akong balikod sa makonsapa sa contraceptive pills is breast engorgement, no? Or enlargement. Kung naagyod bukol tinuod, ipa-examine ko din sa imong doktor o bigay ni. Ako suggestion is ipabiopsy ni siya. Roll out malignancy, no? Di na lang ta tagna-tagna pa, no? Biopsy is the confirmatory way to determine whether ang usa ka bukol or tumor is benign or malignant. May yung gari kog benign meaning dili siya cancerous. May yung gari kog malignant meaning cancerous. Wa ko maingon nga cancerous na imong bukol, sige ninong kakatulog. Okay? Ato na nang ipatanaw sa imong ubigay ni dag sunod imong check-up. Tingnan ngayon si Dr. Obra ni suggest nga ipabiopsy. Kung naamag yung mapil ninyo, ha? Ikatulong pangutana, sa akong bana di, pag hindi mo din minyo, no, pa makasal, kay bana pa man. Murag tulon na katuig sukad ko ng gamit og pills, aron dili ko mumabdos. Doon na ba di ay side effect sa akong lawas? Yes, ako nang ginaingon, daghan, headache, nausea, vomiting, amenorrhea, decreased libido, katong mag-mood swing, so sa mga side effect.
posible ka nga mauni hinungdan sa akong namatikdan sa akong lawas. Yes, mulos ka og weight, murag manginana bitaw. So kung 18 years old ka, na tulo ka tuig na ka nagamit og pills, sa yuha ba sa nimo mao lagi na. Wa ko nakasaba ha, pero ako lang suggestion, pubeda. Kung 18 ka karon, so 15 years old ka na nagsugod na ka gamit og pills, so na kay banabana sa 15 years old ka. Too early, no? Helen, usa sa akong mga trabaho isip psychiatrist to appear in court as an expert witness and annulment of marriage due to psychological incapacity. Kadaghanan sa akong mga kliyente, mga teenagers, no? Nga minyo, mga teenagers. Na ako'y katambag nimo, unsa ka mo focus lang ka sa paginabuhi ba? Usa aning married life, no? Sayura pod, sayura kayo, 15 anyos. Murag sayura. Sunod nga pangutana, unsay usahay dugon kog kaduha sa usa ka buwan. Unya grabe ra ba ka kusog? Normal ra ba ning maggamit og pills? Yes. Mayong gani kog amenorrhea meaning dili dugon, no, in 3 months time. Kung napoy irregular menstruation, usa na expected sa defect sa pills. Depende po sa klase sa pills, no? Ay ang giigo ang ganani ang level sa imong estrogen, progesterone, no? Okay ra ba nga mo padayon ko og undangon na lang jud nako ang pills? Go back to your attending OB-GYN. Kay isog sa kayo og mo kuan ko kay wa ko kita nimo, og examine nimo. Go and see again your OB-gynecologist. Na sa Cebu City, if the problem is financial, you can go to the Department of OB-GYN sa Vicente Soto or to the Department of OB-GYN sa CCMC, Cebu City Medical Center. But if you have some budget, you can go and see private OB-GYN. Mo recommend ko akong kumari si Doktora Cora Quijano. Ug ari ka sa Lapu-Lapu, naadiya si Doktora Lourdes de los Rias Atok. Doktora Belinda Pañares. Musta naman ay. Kumano yung mga OB-GYN niyo, Libay Intiansa. So, daghan ni sila mga OB-GYN niya kung mga kaila. So, sila yung mga expert aning problema Helen, no? Helen man to, no? Okay, so now kasabot ka sa speaker ni mo Helen nga to sa libuan millions ka naminaw sa itong programa kining akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra with Atty. Eileen Bathan nga mo tambag yung mga legal problem. Mapasalamaton kayo mi sa inyong mga kanunayang pagpaminaw sa mga programa sa RMN. Taas ka tag rating sa atong lugar. No, in fact, proud kay Kuani. The best radio drama program kuno may naka-award dito sa Manila bago lang natong November. So from all of us sir, sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide katakaraman. Daghang salamat o maayong